Mga kapuso, anaa sa executive position kaniadto sa usa ka dakong kumpanya ang atong makauban nga bisita karong buntaga. Apan unsa ka hinungdan nga iyang gibiyaan ang iyang high-paying job. Siya ang dabawenyang si Inday Bangkirigo. Ma'am Inday, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Maayo man, maayong buntag, kapusong Argel, og salamat, dakong pasalamat nga imo akong naimbitahan. It's our pleasure pud, ma'am, nga naa ka dinhi. Ma'am, unsa ba ang imong trabaho kaniadto ug unsa ang rason sab nga nibiya ka sa maong trabaho? I am a certified public accountant by profession. Unya na-employ ko dito sa Cebu ug nagkapot og usa ka dako nga posisyon sa usa ka dako nga kumpanya. Pero sa dihang nakaplagan ako ang Ginoo ug labi na gyud ako ang devotion sa mahal nga Birhen, naka-decide ko nga mobiya sa maong trabaho nga because of that calling to help spread the devotion of the Blessed Mother. Ma'am, sa imong pagsalig, can you share to us ang mga panghitabo sa imong kinabuhi nga makonsidera nimo nga doon na gayoy miracle? Kapusong Argel, dili gyud sayon sa usa ka accountant nga mobiya sa usa ka pangandoy niya nga trabaho kay ang accountant mong gyud once you graduated unya nahimo pa gyud kang CPA, mangandoy gyud kag high paying job, and I got it at a very early age. So I was promoted and nahimo kong miyembro sa top executive committee sa maong kumpanya ug dili lalim nga mobiya ug biyaan nako ang dako nga sweldo with all the allowances and honorarium, with all the freebies, the car and the house, para i-exchange nako sa usa ka devotion. Pero kasi ma-consider nako nga dako gyud nga milagro, because when I decided to quit, I really felt the peace and serenity in my heart. Kaya usually pag mingon manggug ka nga mawad-an kag kwarta, mawad-an kag car, mawad-an kag house, murag ka nang, di ba, ma-uneasy ka kay murag nahugma ka na ka sa kalibutan. Pero for me, when I decided to quit and leave everything, it was the exact opposite, because I really find peace and serenity in my heart. That was the biggest miracle nga ako ang makonsider nga nahitabo sa ko ang kinabuhi when I decided to quit my job. And apart from that, sa dihang nanguli namin, no, kay we're saying of miracle man. So finally, when that day came, nga last day na gyud ako sa kontrabaho, o nya uli na balik diri sa Davao. So I have my separation pay with me, but I know nga wala naman ko'y trabaho. Kinahanglan tipiro na ako, because ang ako ang mga anak were only 6 years old and 1 year old at that time. So wala pa gani nakasugod og eskwela, ni undang na kong trabaho. And my husband, murag rank and file lang siya at that time sa Cebu, kay bata pa man po siya atong panahon na. Ingon ko nga, tipiron dyan ako ni ako ang kwarta, kay gamay ra ni siya, unya magsugod mig balik sa Davao, ulo taga Davao ko, pero nanakoy pamilya, tipiron nako ni siya. But then, pagpauli na mo, daghan kay kong kargamento, daghan kay kong karton nga dala o mga cargos, kay manguli na lagi ni. And going to the check-in counter, ako ang prayer was, inko Lord, kanang daghan dako jud ni ako ang mabayaran sa excess baggage, unya ang ako ang kwarta, gusto na ko dili unta ni siya magasto, kay kanang wala mo ko'y trabaho pa pag-abot sa Davao, unya ikaw na lang kayo bahala, Mama Mary, and then please intercede with my prayer, kay with you nothing is impossible. When I approached na the check-in counter, a group of young people nisunod og linya sa ako, and to my surprise, naingon tong isa ka batan-on nga, ate, imuhan ni mga karga? Ning ko, yes, niya siya nga, siya kadaghan po ani ti, oy, ganun daghan kay kag karga ting, kung manguli na manggod ni Davao, siya nga, ay, dili day ka sa Cebu ko, diri ko niya, manguli na mig Davao. Kabalo ka tino, ina siya sa ko, kabalo ka tino, daghan good mi. Unya, backpack lang amo ang dala, unya, wala mi mga bagahe. Ganahan ka ti, gamiton ni mo amo ang mga bagahe, ikaw na lay check-in sa mo, dili na lang ni mo linya. Kuhaa amo ang mga tickets, ikaw na lang ang maglinya para sa amo. So I was in on ko, hala, grabe, no, in ani day, that was really the first parang instant miracle nga gipa-feel ni Mama Mary sa ko. In ani day ni, when you have a complete trust and abandonment diha sa Ginoo. So wala na human ang surprise dito sa airport, Argel. Kay pag abot na ako sa Davao, kauban akong duha ka anak ug ako ang bana. So niuli ko sa balay sa ako ang nanay.
sulipay kay ko bisag dili gyud ako ang balay sa ko ang nanay niya, dili mi dato, pobre mi. Pero to be reunited with my family was really a happy experience for me. And then gipatawag ko sa ko ang igsuon. And then nag-hand siya og envelope sa ako. Ingon ko nga, unsa ning envelope siyang abrihi. Pag abri na ko sa envelope, ingon ko nga, uy, deed of sale man ni, gibasa na ako. Deed of sale nga murag kanang nipalit ko og property. Ningon ko sa kong igsuon, ko dili ko mo pirma ani kay I'm not buying a property. I am not buying a house and lot kay wala man ko'y kwarta ipalit. Yan nitan-aw lang akong igsuon sa kuha niya. Nagsulti ba di ay ko nga pabayran ako na ako man ang ihatag sa imuha. So, parang ingon ko nga, nakaanak ko ba, naglingko, murag mahulog ko sa kong bangko, ingon ko nga, Lord, tama na kay murag sobra kayo ang surprise sa imong gihatag sa ako. I just prayed nga pag abot sa Davao, we can have a house rented enough for us nga tama lang po sa amo ang budget, and yet you have given me a house and lot for free that will serve as our dwelling place. So, inana siya, mga gagmay pa ba na nga miracle nga kanang hatagan ka og house and lot unya nga kanang i-free up ka sa imong mga bagahe kay because you prayed and you trust that God will take care of all your needs. And then I asked the intercession of the Blessed Mother. That was really the most important part of that experience that I had pag ulit na ko din sa Davao Kapuso, Argel. That's truly a blessing for you and your family, ma'am, no? Yeah. Ma'am, isip si Mama Mary ang inahan ni Jesus Christ, paunsa pud nimo makita ang imong kaugalingon nga samang serbisyo ug sakripisyo sab ang imong ginabuhat alang sa imuhang pamilya. Kapuso Argel, ako ang mga anak, for the information of everybody, puro sila premature. Kay kanang high risk kaayo ko when it comes to pregnancy. Ako ang panganay was just 32 weeks. Unya, ako ikaduha, ang junior, si Edwin Jr. was only 35 weeks. And worse, ang pangatlo, 26 weeks lang yun siya. Kay 42 years old naman ko at that time, nagibuntis na ko siya. Kunya, wala din siya nabuhi kay tungod sa iyang ka-premature. Ang iyang pagkawala sa amuang kinabuhi, kay 2 days siya nabuhi, no? Ang iyang pagkawala sa amuang kinabuhi, it took me 3 years to overcome. And I cried day and night for that painful experience. Kana bitang na-relate gyud nako ang experience ni Mama Mary at the foot of the cross. Kana bitang murag tusukon og bangkaw imong heart and then birahon sa imong likod. Unya ang bangkaw gitusok og balik sa imong likod. Birahon na pug balik sa imong atubangan. That was the kind of pain that I encounter. Una mo nang isip inahan para sa mga nanay karon nga nagtan-aw og kanang bisag dili pa nanay na malandong nga mahimong nanay, ang ako agyo ika-share is ang mama magsakripisyo gyud na para sa ato ang mga anak. And my perfect example of that sacrifice is the Blessed Mother. Dili man siya layo sa mga sakripisyo nga atong ginahimo, isip mama kay when Jesus was growing up in the house of Nazareth, si Mama Mary, kay tao man sila, no? Si Mama Mary, nagluto po siya, naglaba, naglimpyo sa balay, nanghipos, nagmatuto sa mga anak, nagtudlo kay Jesus, nagtudlo kung saan pagpangaji, and all siguro the household chores nga dapat makatuna ni Jesus at his young age. So, ang mama, sama ka na ko, ang mga mama, labi na sa mga nagtanaw karon, we should also make the same sacrifice. Kay ako as a mother, I have given up my high-paying job kay ang ako agyong gitanaw is ang makaserve lang yun ko sa ako ang pamilya. Imagine from that career, ingon ko nga mubawi ko kay gusto na lang ko manglaba, gusto ko mamalansya, gusto ko magluto para sa ako ang anak. Sa murag mo na karon ang ginatawag nga pagsakripisyo nga ato ang dapat himuon para sa ato ang pamilya. Alright, daghan kayong salamat Ma'am Inday sa pag-share sa imong istorya sa ato mga kapusong Mindanawan ug God bless pirmi, ma'am. Salamat. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.